Lalaki nga giingong na-depress tungod sa iyang timbang nanunggab sulod sa usa ka mall sa Tagum City. Usa sa duha ka gidunggab niini kritikal ang kahimtang, samtang ang suspect napusilan sa otoridad apan namatay gihapon. Ani ang report ni John D. Esteban. Hoy, surrender na! Nalisang ang mga tao sulod sa usa ka mall sa Tagum City, Davao del Norte, Sabado sa gabi. Human nanunggab ang usa ka lalaki. Usa sa mga nadunggaban kini promodizer nga nagkadugo na kinsa daling gipagawas sa mall aron dalun sa ospital. Dali sab girescue kining security officer nga nakaangkon sab og sama dinunggaban. Gilayong miresponde ang mga pulis sa nahitabuan ug gipasurrender ang 26 anyos nga suspect nga taga Mawab, Davao de Oro apan pagkataod-taod. Bigyan niyo siya. Gipusil sa pulis ang suspect. Sanglit inay mutahan, miatake ni sabdaw kini. Gidala sa ospital ang suspect apan gideklara na kining dead on arrival. Nakuha gikan kaniya ang duha ka kutsilyo nga gigamit sa pagpanunggab. For as long as nag-post na siya ng danger to the public at may imminent threat on the part of the PNP or the police and the public, talagang no recourse but to use necessary force. Base sa investigasyon, sumala samahan sa suspect na kasinati og depresyon ang iyahang anak. Sanglit bisan kuno unsay himuon niini sama sa pag-ehersisyo og halos dili na mukaon, wala gihapon siya na mayat. Busa iyang gisuroy ang anak sa mall aron malingaw. Apan kalit na lang daw kining nawala. Midiretso na diay kini sa kitchenware ug gidto mikuha og kutsilyo. He's always playing Mobile Legend and gusto yatang magpapayat. Lang hindi papayat. That's upon that's based on the interview sa tatay ng suspect. Ana-ana sa luwas nga kahintang ang security officer apan critical gihapon ang kondisyon sa promodizer. Pahimang no sa otoridad sa publiko nga tabangan ang mga mahal sa kinabuhi nga nakasinati og depresyon aron dili mo sangpot sa samang panghitabo. Kung hindi na kaya kasi ng level lang na pakikipag-usap, baka kailangan na talaga ng mental health intervention. So, yan, sana para maiwasan yung ganito kasi talaga depression is not, it's not a joke. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.